One-stop shop alang sa mga bangkerong apektado sa paghunong sa operasyon sa mga floating o fixed cottage sa lungsod sa Cordova. Gipahigayon uban ang Marina 7 o ubang ahensya sa gobyerno. Anong report? Midagsa karong adlaw sa sports complex sa Cordova kining mga bangkero sa mga floating cottage kaniadto aron makapahimo sa one-stop shop nga gimontar sa lokal nga kagamhanan. Kay may libreng modified basic safety training alang sa mga boat captain ug motor bangka. Usa sa mga misalmot si Eduardo Macabudbud, 44 anyos. Kung mahuman na unya niya ang paghikay sa mga rekisito, makamaneho na siya og motor bangka nga makakarga og 20 ka mga pasahero ug mamahimo na siyang mamatigayon sa island hopping. Nasubo man sa kalit nga pagkawagtang sa ilang panginabuhian sa floating cottage, apan mapasalamaton gihapon siya nga libre ang ilang pagparehistro sa Marina 7. Dako na kayo nagikatabang na mo kaning license nga libre o kanang pagrehistro sa pambot. Mangita na lang mi kanang kuan ka driver ng pambot o maghimo lang siguro og pambot nga dako para pang island hopping. Sa Cordova, may 147 ka mga bangkero ug may 20 ka mga motor bangka nga pang island hopping. Apan matod ni Mildred Uy, Municipal Fisheries Technician sa lungsod, nga 50% lang kanila ang rehistrado sa Marina 7. Para malegalize ang ilang panagat o ang pag-carry nila sa island hopping boat, kanang pag-carry nila sa mga pasahero padong sa Cordova mainland padong sa Isla Hilotungan. Dugang sa Municipal Fisheries Technician nga gawa sa 5,000 pesos nga ayuda gikan sa lalwigan sa Subo ug 2,000 pesos gikan sa Cordova LGU, muhatag og dugang hinabang ang gobernador sa mga bangkero aron sila makasugod og bagong patigayon. Tagaan pag yun sila og ayuda nga sugbo negosyo, which is 10,000 worth 10,000 sugbo card. Kung dili sila marehistro, ma'am, dili sila maka-avail sa ato ang Sugbo negosyo. So wala sila ayuda gikan sa probinsya sa Sugbo. Matod sa Marina 7, ang one-stop shop dili lang alang sa mga taga Cordova apan lakip na usab sa mga island hopping operators sa Lapu-Lapu City ug sa mga gagmayng isla. Giabaga sa lalawigan ang bayranan sa registration sa Marina 7 sa mga bangkero nga taga Cordova. Dili man libre ang registration sa mga island hopping operators ug bangkero sa ubang isla apan gipaubsan ang rate niini. Mobile registration man, which is ang regular fees kita na mo kung ato sa office ka mag-apply mo, take siya og mga maximum di siya mga 10 to 12,000. Pero kani kay gi-proforma na mo 750 ra siya ang payment. Busa ang mananumay ug gusto kaniadto nga si Ruel Monel nga taga Bohol naaghat nga mopahimus usab sa one-stop shop, ilabi na kay wa pa sila kabangon gikan sa bagyong Odette. Una ang iningkuan na lang ko para island hopping na lang. Kaya wa na may gimigo soron kaya nahurot man wa naglisod mo mig similya. Magpadayon ang one-stop shop sa mga motorized bangka sa lungsod sa Cordova hangtod ugma. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.